Hello. Right, good. All right, guys. Hello. Welcome back again for our new episode of the Kuya Bands podcast. Live, dili day live, live in Spotify. So here in this episode, we are gonna be talking about several stuffs. Kay, actually, dugay na kay ko wala ka kanang kahimo og episode kay the past few months of this year is medyo like daghan kay kuan ba, daghan og challenges and mga unexpected na circumstances or situations na nabutang ta in a very challenging part sa atong life. So wala ta ka get og time to do this parang passion project mo ko ni siya. So right now, para dili na pud ako ang sigig storya dili. I have invited a very special guest na we're gonna be talking about a very sensitive or in very kwan po siya na kwan karon issue or kanang topic sa ato ang kinabuhi karon. So I'm joined here by my good family. Let's welcome Frances. Hello, everyone. Hello. So Kwanza, introduce yourself sa ako ang viewers and what do you do and Okay, so I'm an occupational therapist. So, sa mga people na wakibaw what OT is, so, di mi ka nang mamuhilot ra. ah, mga mo pa ni mga common na sa sa PT Mm. before di ba? What Oh, dili siya or kanang manas la, muna nagpiti. okay. Pero dapat may distinction. So, basically, mas mo focus me on everyday activities. So, i-help na mo ang people with mga problems nila. Like, dili ra sad physically, but also mentally. So, i-help na mo sila on how to cope and unsaon nila pagbalik sa ilang mga everyday nga activities ba because of the condition or injury nga nahitabo sa ila. So, kana. So mo na siya imong work. How long have you been doing your profession? So 8 years na. So, I passed man the board exam pag 2015. Okay. So, I've been also in different na pod na mga kanang practice settings ba among tawag. So, karon nag-teach ko, not necessarily teach or like kanang nag-supervise ko og mga interns in the mental health nga setting. Okay. What's the kwan? Para lang. What's the best part of your job? Nakita na ko. No, shock ko sa question. What's the best part of your job? Unsa parang best part? Siguro ang best part is maka-help ka sa mga tao. I think kana Jord kay mo make ka og difference or impact sa others even in a small way ba. Dito. So that's the best part of your job. So right now guys, I know siguro kamo diha na makapaminaw ani. Maybe you have been like kanang sanay struggling sa inyong self. We all have struggles man, di ba? As human as we are, dili man gid na malikayan na we're gonna be put on a situations na maglisod gud ta. So even for me, like nasad ko yung mga times na inana and it greatly affects the good kanang imong day-to-day living if dili mo siya ma-address or dili ka aware ba. So right now guys, we're just gonna be giving our opinions here. It's not gonna be like the unsa gid ang sakto, but based on our experience and how did we ansad kana address that situation. So we're gonna be talking about mental health and some parts why is it important nowadays to take care of our mental health. Dili naman good always na about lang sa atong physical the side of things. We also have to take care of that, but on the mental side, we also have to be kanang more aware po ta dapat sa atong mga if ever natay problems kay mentally dili man ta kabantay ko di ba na nanitay ingon ana na condition and maka-affect siya sa atong life gid. So first, what is mental health gid ay? What is? Sige. So ang mga tao na mag-think na ay mental health kay kanang strong ka mentally or kabawra ka mo cope in kanang daily everyday life stressors or ang uban pod mag-think kung
okay imong mental health or good imong mental health, meaning wala jud kay go through na mental issues ba. But actually, mental health is not only being kanang healthy ka nga wala kay mga mental health issues or mga kanang difficulties or kalisod kung unsa imong mga na-feel or kanang if kabawra ka mo cope dayon ba. So, mental health is really a state of well-being wherein kailangan di siya kailangan na wala kay giagian na stressors but most importantly is kabawra ka mo cope in daily kanang stressors. So kana pod it affects kung unsa atong gihuna-huna unsa ang atong gifeel pod atong gipamati og unsaon pod nato pag-act towards anang atong gipang huna-huna o gipang bati. So kana jud ang mental health. Una siya ang mental health yun. So, not just like kanang ikong kwan lang. Mura dili siya mindset lang. Dili It's na not siya a mindset mindset. thing. It's like kwan gid siya. A different part gid siya sa ato ang brain. Ana, di ba? So, kwan why is it really important nowadays? Kay people sometimes neglect about its importance. So, why should we like why is it important or why should we take care of our mental health? Siguro basic lang kay inig mata na to or inig sugod na to sa tong adlaw kay kung dili ta in the right state of mind pod or wala ta sa sakto na panghuna-huna kana then dili gyud ta ka go through sa atong day. So dili pod siya na like you said ganina no na important pod siya ba in dili lang sa physical nga health nga area. So important pod ang mental health because ma-aware pod ta sa kanang kahimtang sa uban. So dili ra sad ta maghuna-huna sa atong own but ang others. And knowing na kanang ang uban pod na giagian. So makathink pod ta nga kanang dapat more kind ta sa uban kay wa ta kabaw kung unsa pod ilahang gipang go through Ito, ba. no? Guys, sometimes bitaw kabantay ka na kanang wala ta kay bawo ba na ato ang gistorya na words sa tao kay example we like ingon ta na uy kanang okay ra ka na even like asking na are you okay is like a very big deal for other people and wala nang takabantay na kuan na dako na dito sa iya kay ang uban ba nag-struggle lang on their own and wala sila nag-ingon lang sa ubang tao. Yeah, by just simply asking are you okay, how are you is like a very big deal na gid sa uban. Yeah, kana jud. Like asking as simple as how are you ba like checking on others. So kana very important na makibaw ang tanan ba so simple ra kay siya no pero maka big siya og impact sa uban ba especially sa katong mga naagyo gipang-agian like kung mangutana lang ka how are you so important gyud na makibaw ang mga tao about it ba kay I think as Filipinos di kay ta or murag awkwardan ta na mo ask ba sa mga tao sometimes like very awkward. how are you or like kay, okay ra ka normally magud tanong ka nang we always tend to show na strong ta ba dili ta ganahan na makakita ang ubang tao na natay weakness kay di ta ganahan na like siguro i-bash ta or la kuan siya inani so we just okay raman ko bisag deep inside kanang dili di siya okay. Dili siya diba? okay. It's very common di ba? Na inana. So muna siya ang kuan mo like for you is like the importance. For me sad, I think important ang mental health because simply the reason na kanang it shows man good sa imuhang unsa jud ka na tao ba. Makita man good sa ubang tao, masatawo good na kanang affected I mean kuan kay unhealthy imong mental side kung let's say lain kay ka manulti or kanang bati kay ka og kanang attitude sa ubang tao nya kung dili nimo na siya kuan na nakay problema sa imong inside maka-affect man gud siya especially nakay work nakay sa imong family di ba so it's very kuan gud siya for me that is like very important no so kuan so right now since naka-discuss man tanon na unsa gud siya ka importante nagitay mga like problems for you unsa man ang sa inyong mga siguro naman may mga studies na conduct as for your experience unsa may mga like common na kanang mga issues na na kanang go through sa mga kanang mga common lang siguro common na so kung feel ninyo na times na like down mo or kanang nagkalisod jud mo in different circumstance sa life ba so
kana i-term ra na mo as kanang distress. So meaning naay kanang mga challenges lang ba so di pa jud na ingon na kailangan na i-admit na mo or mo-seek na mag-help ba Okay. so medyo na po siya levels ana. So commonly kung naay mga mental health distress kana ang common good is naay kana mga depression. So depression common sa kay ni na to mahir no labi na na kanang but di lang na to i-take lightly na being sad kay depressed na dayon ba kay different nga murag level po jud ang depression so ang sadness kanang murag na sad lang ka kay kasi wala nimo nakuha imong ganahan dili pa kay imong matawag ka na depressed ka wala na siya gi-excite siya uban na depressed kay ko karon kay wala ni nahitabo ana so it's not that okay kana. So kung i-call na gyud nimo as depression kay depression man god labi na if clinically diagnosed ang person so meaning na part sa ilahang life or kanang naay more symptoms ba aside from being sad lang so napagi more pagyud na symptoms magawas kana. So ana siya first is the stress mo na siya yung common issue. So ikaw na mag-figure out unsay mga things na nakapa-stress nimo kay lain-lain man kita og kanang kanang ginabuhat in our daily life. So there's a lot of things to be stressed about. So part na siya part gyapon siya sa life. Example good like kanang sa work baron like naa kay ganahan na mahitabo niya murag wa na happen ba ang ana or na kay gi-aim na position but then murag wa nimo na get so you end up like disappointed ka so ma-feel ka of course ma-feel jud kag sadness pod no or ma-down ka ingana so it can be a distress to you ba so one of the stressors na siya sa imo ha kanang not getting what you want so kaya siya so that's number one common what are the other things you think like another na pod is anxiety that's very kanang that's very kuan karon kanang daghan na pod what we call popular siguro popular din siya na there's a lot of people no even me I have my own anxieties or napoy naka-trigger nimo na ma-anxious ka diba so yeah anxiety what's that pero anxiety man god is the body's way pod of telling us nga na ay discomfort ba so mo nang for example kanang padung ta sa work niya traffic kaayo then ma-anxious ta kay malate naman ka diba so di nakakaabot sa bitaw so discomfort siya sa imo kay basin ikaw as a person di man jud ko ganahan malate or like kanang gusto ko na perfect attendance ing ani ba but of course na may things nga out of our control ba so it can be that mo nang mo show og discomfort that's why ma-anxious ta ana so na say different situations pod nga maka-cause og anxiety gyud although normal na anxiousness ana okay rasad na siya kay if di jud ka like kay anxiousness man god is or anxiety means kanang worry or fear of the unknown ba okay so wala makakabaw sa so that's why you feel anxious kay wala kabaon sa possible na ma-happen yeah also do you think I would just like to ask kanang if kanang na kay mga traumas ba like traumas does it also like trigger your anxiety sometimes yeah it can gyud kay basically these experiences no kay kanang mo-affect gyud siya sa ato so ma-trauma ta kay mo bring back man siya sa emotions sa thoughts pod na happen sa imuha ba so that's why maka-trigger gyud siya like suddenly no di lang ta kabantay na ay tungod ato akong past experience na anxious ko karon kay ko uneasy kay ko di ba so naiuban like for example kanang usually man god mo stem gyud ang mga kanang risk factors or kanang imuhang mga experiences pagbata kana din no what if like pagbata nimo sige kag kasabuan sa imong mama papa ana actually tinuod gyud na siya no kanang murag unsa atong mga na bad experiences as we katong on our kanang childhood days kay madagi na to siya innate sa atong pagkatawo unsa ta karon nagit tay like kuan mo nang kung namoy mga anak nadyo mo anak careful jud mo sa inyong iingon sa inyong anak kay sabi na especially kanang ang anak is makasabot na sabot na even though bata pa siya pero
makasabot naman gud siya murag nasuksok na sa iyang brain ba kan subconscious lang niya ba na muna siya ano ako ana. So naiuban like for example kato nga example no na example sige siya kasabaan pag bata pa lang. So by the time na mudako na siya and then example na siya sa workplace and then nakasabaan na siya kato makakos na tog trigger sa iya ha na ma-anxious kay mo bring back ba og memory or kanang ang na-feel niya ato na time nga feeling hurt or kanang feeling bad kaayo ana. So mo sad na maka cause og kuan kana anxiety. Yeah. So that's number 2. No? So number 1 is distress. Another is anxiety. What do you think are other kuan pa? Apa kay sa pa may lain common ha. Kana raman so far like now na marag mo sad ang usually complaint ba na naigian na ani o or mo sad usually ang kanang ma-feel sa mga tao especially sa times karon like kana gikan pandemic ana katong pandemic siguro ako makaingon jud ko na napod ko yung mga na develop na mga kumbaga symptoms ato kay kanang bitong like katong at first time na nigawas ko after a few months na naalang sa balay murag kanang akong feeling lain ba like murag luwasig ka nang na mga virus sa murag wala lang kakaila sa tao murag di na kaganahan makik-interact kay basig na sila carrier sila sa virus murag inana ba so murag pugog na baguhan na to at first na paggawas-gawas na so to na-anxious pug ko in a way so muna siya no sa mga ano na kanang common na mga na-happen karon. So since we talk about that man, do you think kuan siya na mga cases na kanang I mean how do you think you could like cope up with kuan certain kanang kanina mga distress or mental health issues no. So kuan important gyud na kanang aware ta sa atong emotions ba. Okay. Sometimes it's hard pod na mo ingon ta or like mo admit ba hard to admit to others and then hard pod to admit sa atong self ba nga like kanang na feel bad ta or like down or like natay some anxiety ba so important gyud nga kanang ma-acknowledge nato nga kani ang akong emotion nga na feel. Okay. So na may lain-lain types of kanang emotions pod so napoy lain-lain kanang emotions in similar nga situations. So for example kani pawtanon ka example naka sa kuan padung ka sa work ana niya mo park na ka niya may parking ana niya malate na ka unsay mo ma-feel kanang honest lang of course makulbaan ko kay kanang kailangan pa na ako i-park din ang car or ang motor so magdali-dali jud ko niya mawala na ko sa una so kanang dili jud ko mo kuan murag ang 1 minute kay taas kaysa sa akong paminaw murag ana kaysa kapag murag kog na adrenaline ba ang gabi ang adrenaline ba kay you have to example I have to go to work 6 so butang tanan ako sa parking lot 50 or 55 nya wala pa ko nakita ang parking so ang adrenaline rush nako is musaka gid siya nya antod sa malate ra gihapon ana so napoy uban na kanang in similar situations lahi pod ilang ma-feel so ikaw makulbaan ka no or napoy uban na kanang masuko ba ya if walay parking ana masuko or like puto na maguba nang adlaw ba so kana mo affect sa imong day ba so kana kung i-acknowledge na to ang emotion mas makabaw ta nga okay mas in touch ka sa imuhang mental health pod how you feel ana. Sunod kay it's not just the emotion lang yun but ang ihapong among tawag is rating ba. So sometimes na may times na masuko ta but dili gid super suko na angry na gid kayo or kanang ganahan na ka manakit ana murag nasuko lang ka pero dili ka ganahan i-inflict sa tao through either words or physical na di ba. So usually ma-ask me ana sige kung mo ni mong emotion ana so say ka to na anxious ka so
1 out of 10, ang 10 pinaka-anxious na Or gyud. siya ka nang, if i-rate mo ang pain. Marag ingana sad. Okay. So, how anxious man ka sa ingana nga situation? Muna siya ko ano. Pero, you feel like, kuan po siya, kana connected sa kanang pag-cope. You think, important sad na you have like a kanang close na circle or support system when it comes to like dealing with your kanang mental health issues? Do you think it's like very important? Very important gyud. Kay actually napoy marag ang mental health distress kay naa siya marag spectrum siya ba ana marag nasa siya scale niya kung diri nakadapita naay part na need siya na og social support gyud. Dili pa siya ingon na like seeking professional help jud ka. So being around with others kay kita nga tao kay social being ta, so meaning we need to be with others. So maybe that's why katong ganina na istoryatan na if muas lang ta sa mga people, okay ra ka or how are you, kay murag big na siya nga help ba. So it's part of making pod mga relationship sa others or understanding others. Bisa gani ka nang sa stranger lang, no? Like, it's like, kuan sa ako siyang gitry practice, no? Like, sabi sa stranger, have to be like, always be kind to, bisa kinsa pa na, kay, wala jud ta kay baw ba? Na, unahan na din siya sa iyang pinaka like, bottom part sa iyang, or rock bottom na jud pa part sa iyang life pa niya. Ningon pa kagbati kaya sa iyaha niya. Makakabaw, mong trigger niya ba, si bako lang, magunsa siya diya, kakabaw. So, di ka kabaw jud like how imong words mo-affect sa others or ang actions nimo ana. So, again, kita nga Filipinos di kita hilig ana, pero kabantay ka sa mga like Americans baro na. Hilig kay sila na marag, hey, how are you? Like, check it nimo before come like mo ask something, but like they always ask how are you? Tinood na siya. So bisag di mo kaila, ingana ba? So moingon din sila na, oh, how are you? Ana. That's true. So simple nga lang na gesture ba kay big na siya ba? So kamo diha kung namoy mga friends, you have to like kanang check on them from time to time if okay ra ba sila. So right now, how do we like you feel like what to do or how to cope up with certain issues? Sige. So, ang tao lahi man jud og kanang coping strategies, no? Or coping styles ba. So, basically lang siguro una kay kanang we know gyud our kanang emotions. Like if naata sa certain situation, para di sad kay mo bring og distress na to, like we examine ba nga sa man ni akong na feel ana. Then one trick kay dili mi mo say nga I feel ing ani, para dili siya murag kanang imong gi-own gid ang feeling ba nga kanang imuha siya or mo na ang modify nimo ba. So for example, if lagot ka, so murag isay sa imong self nga like murag I noticed anger, naingana kung Pero dili kami na I am angry, like I notice angry. Dili I am angry. Okay, kung mo say magud kag I am, murag imo na siyang gi-own or like kanang mo na siyang identity nimo ba na let's say kanang angry ka na person. Okay, that's it, guys. So it's a feeling man, no, so para napoy murag detachment with a feeling na dili siya mo stay nimo like nga forever angry ka nga person ba. Bitaw. So knowing how you feel, that's number 1. Kanang especially kanang naming gyud the emotion ba. So kanang daghan makay mo ingon na ay okay raman ko, pero na may lain emotions to that ba. Labi na especially if you notice the tone of voice na okay raman ko. It's not dili siya na kamo na okay raman ana ba. Okay, for the sake lang na dili siya i-ask sa question or dili gid siya dili na elaborate. Unsa gid ka, di ba? So naadyo daghan pa lain-lain na feeling kana. So aside from that, you also rate or scale nimo like unsa na nga emotion or how does that emotion kanang saman like unsa ka grabe ang kanang emotion ba ang intensity niya. So if lagot ka or na anger ang imuhang na feel, so how angry are you man, like from 1 to 10 ana. So kay na may mga situations na maglagot ta but
di gid siya ing ana ka Mm. super angry na Yeah. like manghagis ka or Hagis like ka or something. mo outburst ka sa uban tao Mm. ana ba. So same pod na yung mga masad ta but not super na like kana mo go na ta into like Murag depression. kanang mukuan na lang ta mo para muha to sadness mo kanang mga madarag kaon ba no? Mhm. Mukaon lang kasi ng comfort food okay na ka okay after, na diba? ana Mm. or ma-storya lang nimo ma-share nimo Mm. ana then Maka Kana. makakuan lang ka murag mapagawas lang nimo sa magawas imong lang nimo system ba. so kana So kana siya mga ang rating ay nadili pa kay siya like katong super high so kana depende ra pod na nimo as a person kung kana how nimo ma-rate gyud ang imong emotions ba o kay napoy uban na like they really feel good their emotions nga kanang deeply like sila gid feeling nila sila ang main character. yes Parang di ba? kana main character vibes Main character. Ako ang nipasaan sa kalibutan sa tanan mga problema. mao Diba? kana ingana sige then aside from that kay siguro knowing lang na we have to understand manggod nga ang atong mga thoughts no na nasa tong head kay kana siya ma-affect gyud how we feel and unsaon pud nato pag-act towards Yeah, it. it all basically it all starts in the mind. Mhm. Like tanan jud nimong nahitabo Mhm. before siya mo manifest in the Mhm. real one. You have to musugod Think, gid siya dira. So oo. that's why our mind is very like powerful jud siya, Mhm. di ba? For example kanang sa job na gusto ka ma-promote or kanang mga huna-huna gani na mga should ug must o na I should be kanang the perfect employee I should have the perfect attendance ingana sometimes Okay. kana sila mo or most of the time mo na yung maka-cause og distress sa ato kay for example or kanang based sa mga students na akong mga ma-encounter like they want nga perfect ilang score per me o niya kanang ganan sila ma-top per me or ma-dean's list Sa ba exam jud ba? sa exam ana but if imong i-think and then ikahagbong nila sa exam so ma-down na din sila Down sila. because ang ilang huna-huna man good is dapat perfect ko dapat ma-top ko dapat di ko mahagbong but kana with the circumstances na may mga di nato ma-control for example di may takaingon na ang mogawa sa exam kaning atong gitun-an jud or saon paghimo sa teacher sa exam so kanang mga things out of our control ba so kung imong i-think so what we usually do kay kana na ang situation kay kanang nahagbong sa exam ang student ana and then ang iyang na-feel is let's say kanang sadness or na down siya ana and then ang iyang kana pag-act on it kay di na siya di na lang ko mag-study kay mura gyapon mahagbong ko ay ana ba yan nag-assume ba mo na siya may tabo. so but actually ang iyang na-feel nga sadness is not because nahagbong siya but because sa iyang thoughts or sa iyang thinking nga dapat perfect ko Sa iyang expectations sa iyang self na wala niya na meet no ano siya. Example pod kanang kuan example na kay uyab ana then nagbuwag mo sa imong uyab so nagbuwag mo niya imo huna-huna di na ko makitaglain Marag ka nang wala na siya nagita to niya nawala dyan lain or kay ingani manggod ko mo nang nagbuwag mi so kana ma-feel na sad ka down like di nakaganahan mo meet og other people ana but actually ang imong na-feel nga sadness is because sa imong thoughts nga di ko perfect or kanang ingani ra manggod ko mo nagibiyaan ko niya and not really sa situation Okay. kay sometimes ang situation nagi mo revolve na mga things nga di nato control ba so di man nato makontrol how a person feels towards us di ba na So, atong pogson nga maibog jud kana ka for ana okay let's say bisag unsaon nimo do everything niya ang katong person kay marag wala lang na fall out of love lang siya or ana it happens man niya moingon na lang ta assume na lang ta na kita ang nay problema bisag di gid not all the time nakita gid ang nay problema no so kana lang kay mo think na rin ta ba kay na set sa tong mind na inani ra ko or siguro I would done his ana so hopefully katong scenarios no na kanang how the situation or how our thoughts gyud affect how we feel ba and how we act kay kana maka-help pod sa mga tao there na nag-watch or nag-listen na if nag-face mo og kanang certain situations ana
Huna-hunaon ninyo ba na adyo things nga di na to makontrol. And those things nga di na to makontrol, it's better if atong i-let go. Let them or let it be. Let it Diba? be, oh. Let it be. Kay sige ni magpugso na di so ko kay ngani but di man nimo makontrol po. Sa kung saan pa bitaw nimo like how hard do you try or how or how sa imong intensity sa imong pag-react ba if dili gid siya mausab out of your control na gid siya dili gid siya wala ma-change ang outcome. You can always have the choice lang how you feel or how would you kwan ba react into it ba mo na gid imong makontrol, di ba? So kana sige nya mga siguro kani lang mga simple things like for example you're in a situation na, like right there and then let's say kana anxious ka ana kulbaan ka kay example mag presentation baron ka sa inyong company ana then na may times na like ma-anxiety ta ba kay mo face tag daghan taw di ta kabaw unsay may tabo na may mga question or marong ka ana so kana padara mo mag kana deep breathing nga mga exercise kana like ginhawa lang kaglam like can take to ako I try to kana mo example nakoy ka ng ako ano siyang practice mo siya same po siya sa gym sa mo siya gi-apply nako siya from the gym kay whenever I lift weights kay murag mo deep breaths man jud ka so I do like kanang duha ka kanang duha ka and then release na ko siya inana akong pagkuan para murag I've read about it or siguro na heard na ko sa TikTok or what na murag daw siya maka-release og kanang oxygen ba na or something sa imong system na sa kana siya siguro kana kay kana deep breathing gyud maka-calm down nimo ba kana siya ang usa. Then we have also kanang mga grounding techniques meaning para mo bring back nimo sa reality. Especially if kanang mga difficult nga emotions like anger, kana jud no. Mawala naman ka sa imong. Murag ang imong githink kay kato ra jud na situation ba so para mo help nimo calm down kana. Pause ka then kanang tawag na mo ani kay 5 4 3 2 1. So how do you do that like? So ang first kay 5 things nga imong makita. Mag-name lang kasi mong self. Imong makita. Kanang laptop. Anything na imong makita, 5 things. Kana. Okay. Then, ang 4, kay 4 things na imong ma-hear. So, mag-say lang ka, ana. Mga unsay mga naadira. Na imong madunggan, ana. Then, ang 3, kay 3 things na imong matouch. Okay. So, anything na, like, kana, matouch nimo, ana. And then, ang 2, kay 2 things na imong ma-smell. And then, ang 1 is ang imong ma-taste. So basically more sa senses. Sa senses nimo. So that's why grounding siya kay para mas more aware ka sa imong environment. Press in the now ba or sa moment. So more dili kay ka more way ahead of yourself kasi mo nahuna. So more siya own world man gud mo. Or ang imuhang huna-huna kay clouded na kayo sa situation that you're in ba. So to bring you back lang sa into the kana in the moment, in the present. So kana pwede na nimo imado. Pwede siya 5-4. So kana 5-4-3-2-1. Di ba siya pwede interchange? Like pwede ba 5 ka? Taste? Pagkaon na din. Well, pwede naman sad basta kay ang mga senses ba lang i-activate nimo. Nga imuhang kuan. Kana jud ma-activate kay it means nga mas aware ka sa imong environment. Then before ka mo go back na sad sa imong gina-face na issue. So kana. Then nasa yung mga people na they like or kanang kuan. If ikaw lang isa and then labi na if sa emotions na like kanang sadness or kanang worry nga na. Then you can do na what they call kanang the hug. So murag i-hug ra nimo imong self. So ang imong right arm on the left shoulder and then ang sa pikas then imo lang i-squeeze imong shoulders. Soothing man siya like na feeling, di ba? So, kung walain mo do para nimo, why not? Why not, di ba? Enjoy it yourself. Sabi nagtaas kag kamot. Advantage ka. Kana. So, then napoy uban mo, try lang ka ng mga meditations. Daghan naman karon no? Like, especially na yung mga apps na yung mga apps, do that na meditation like practices. Like Calm nga app or like Headspace. Di ba? Yeah, na different na mga exercise or meditations pod but di ko ganahan mo kanang close your eyes sana ba naiuban jud na di mo work for them labi na kanang gagawin kisa ginoo na mo maguna pag mo close kasi mong eyes niya
You have to let go. Then dili gid mauban, di mo Mm. work siya ba. But naka-hear pod ko sa isa ka podcast na na kay. Di pod siya ganahan o kanang sa mukha siya sa voice, di ba? Kay if mag-meditate ka din, Okay, naman storya. Oh, but if So, you find subconscious. lang daw, magsige kag pangita og kanang different exercise or meditation guides niya ang voice. Kay nara jud na yung murag voice nga you feel nga soothing jud siya ba for you or like calming for you, then kana pwede ra sa nimo Personal preference na siya. Oh. Sa imong ganahan. Meditation, no? Yeah, meditation. Then siguro last kay which I try to practice pod is kanang journaling. Yeah, actually ako sad nag-try ko ana karon na whenever like I have certain na mga like siguro problems or work which I ever na kay mga gastos or tanan ba Yeah. para just to like clear your head. Kay sometimes man good daghan kita ginahon na dili na to ma-compartmentalize Yeah. ang mga things na dapat na to i-address ba. So it's better to it helps na murag mo write down ka. Like anything like you can write down your Yeah, bisag thoughts, unsa tanan, gyud. di ba? At least mura lang siya mawala sa imong mind niya. Mabutang nimo into paper. Yeah, basahon nimo okay mo din ni siya akong mga obligations or responsibilities karon or mo ni siya akong mga problems karon. At least lang diha kay para lang dili siya na lang sa imong brain ba kay sige na siya tuyok sa muna huna. Dili magud siya mahuman wag ana. Kana. So kana writing it down. Oh, napay jud uban na ganan gid sa like traditional na like paper and pen jud pa na mag-write no mas kuan jud. Mas ma-feel nimo Mas ma-feel mo ang emotion. So masinot sa magsulat jud ka sa kanang journal. Labi na karon no kay Pasko na nanay planner. Mao balik sa mga planner. Diba? Kana. Siguro. Oh, and then last siguro I would suggest kanang mood trackers. Mood trackers. What is that? Like different emotions lang nimo i-track na po yung mga apps on that, and then pwede rin sa nimo i-write na most of the day mo ba rin na imong na-feel. Okay. Or if kanang within your day like daghan kay kag mga different emotions or stressors in life ingana ba, so i-write nimo unsa imong mga na-feel. So and then you can track nga oy pag kani nga pagsugod sa month kay ingani akong na-feel. I have a friend na it's like mood tracker ay iha kay murag day na ang iyang gidu kay na certain colors nga iyang ma-feel, like say for example happy day ni kay pink niya mura na siya nag-make og calendar nga na i-color lang niya nga murag kani nga day mo ni siya ang iyang emotions ba. So good mo help sad na mas aware pod ka sa imong emotions o sa imong mga na-feel, so kana important sad. So muna shake ka ng ano no. Makabaw ka ba kung happy ba ka or di? Or i-check ika-end sa year or sa month makita nimo na puro man ka ng red. Like, a lot of things can happen in a day jud like pwede ka mo start sa imong day na happy ka and suddenly like isa lang ka bad na news or bad thing that happened would automatically change the kanang kuan jud mood of the day jud. So and mukuan man gud siya no, the more ka sige kasuko or kanang the more nimo din nimo i-address ang mga na-feel nimo mo piled up man gud siya usahay sa imong self, and then wa nakakabantay ba na you're turning kanang bad thing to more na permanent na siya sa imong ba, dili na nimo siya mausab dayon ba kung dili nimo siya i-address kana siya. So kana siya, I think we have like daghan kitag na learn no today so unsa lang imuhang murag take away unsa man imong murag gusto i-share na message lang sa mga people that's been struggling or kanang what could for me like what I always believe, especially na if na ako sa in a situation na difficult or stressful siya or unusual nga situations, is I tell myself that these too shall pass. Kay they say na like happiness is not forever. So ang sadness po di po siya forever ba. So kana these too shall pass. So whatever you're kanang going through nga difficult and hard and is causing gyud kanang mental health distress, then kana that will pass ra gyud. Pass ra gyud siya. The storm will eventually fade, di ba? Ay mahuman ra ang uwan. Ano siya. So, ay di ba nakay kuan, ako lang gusto po i-share sa mga akong mga viewers is nakay kuan, start ka rin na passion project of your own. Yeah. So, would you like to share? Sige go. So,
I started an Instagram page about mental health because like I said pag beginning no kay na ako lain-lain practice. So Yeah. now is I'm in my mental health era. Okay, So okay. I created kanang page na it's called Safe Space. So safe with 3 E's. Yeah, tulay butang din. Yeah. Tulay Ay, butang. butang lang. Sige. Butang na ko din. Underscore space nga 3 E's. So it's just kanang with different na post lang about checking in your mental health or mga positive affirmations. Okay. I think if ako sad kay hilig ko mag-share ba. Yeah. Oh, so if maka-scroll ko like kani siya murag naka-feel ko or naka-relate ko. You tend to di ba? Yeah, Share like, it sa uban, no? So murag kanang if through my own pod na kanang creations no or kanang with the practice that I am in pod kay maka-share or maka-help ko ani sa others then it's already kanang good siya na feeling pod ba. And then positive na energy lang gani. Yeah. We have to the world is very kabaw ko guys, ang world is very cruel sometimes to us. So by just being a positive person or positive na vibe ang give out is like makatabang na gid siya. Yeah, maka-help So, siya. So i-follow na to na siya guys sa atong Just follow if you have Instagram and also i-follow sad ninyo ang atong podcast. Yeah. So, sa Spotify. The Kuya Ben's podcast. So, akong takeaway siguro ani na episode is very nakuan sad ko na learn sad. Pero akong na therapy sad ko. Okay, actually daghan man gid ko gipang agian sad no but we're not gonna be talking about that but kana lang siya it's very more calming akong experience karon. Nakalma sad akong nahuna na dili kay ko mag-stress about things. Pero mas stress man gid ta normal man siya. So kana lang ako ang makuan lang mahatag na kanang sana insight sa inyo is kanang kung unsa man imong situation karon is not gonna be your final destination na jud or kana na jud ka. It's not gonna be the same thing always. You're gonna be put into that situation but eventually mausab ra gid na siya. As long as you stay positive, stay healthy, eat healthy, go to the gym, mga na lang, do the stuff na would like make you feel alive. And eventually, if kanang doing things that you love, kana siya. Labi na example, stress ka sa work niya. Sige nag-work, you have ba? to So always maybe kailangan ka mo step out of that and then kana. Go jud to do things that you love ba? Or mga hobbies ninyo. Like I'm doing this because ganahan ko inani. It's like my own outlet to like talk about things. So that's why I started this kanang podcast even though gamay pa siya. Yeah. So mura siya outlet lang and might wata kay bawo no na ikaw naminaw ka diha and especially Bisaya ra ni siya. So makasabot ra jud mo. Sometimes ang mental is very kuan ba. Mura intimidating sometimes to talk about especially pag naka sa imong friends or mga close ones na dili kay nimo ma-talk about. So kana siya. So yeah guys, I think daghan jud mig na share today no and I hope that you've learned a thing or two sa among episode and again ayo nyo gikalimot i-follow ang atong page ang Safe Space sa Instagram and also follow our page my page Kuya Ben's podcast. I think magbutang sa kuan sa Facebook. Butang ako sa Facebook and sa Spotify. And yeah, I hope guys na safe ra mo diha. I hope to see you guys soon and peace and love lang. Bye-bye. Bye. Bye.